Ay mga katik-tik, mga tumi sa sapa. Magbabugnaw, may kainit kaayo. Maglong-aglong-ag po may kamote, saging, magsugba-sugba. Mga katik-tik, maunay dalan padulong sa sapa na, sa unahan sapa na. Ang mga bata. Kalugtong. Kaliguan sa Blinky la. Biara ka kay gisublay ka. Bastay na sinugbad ya. Sinugbad ya. Kaon pa na. Madala ka dan. Madala ka. Madala ka sa apan. Aglok dito kay lalong. Kung andi ay ni. Kanto si Blinky. Na, nitaak yun siya. Maligo jud ka. Salom naman ka. Hay mga katik-tik, naghulumol-humol isa ko ba kay perting inita, nagsugba-sugba pa mig isda, naglungag pa mig kamote. Hahay, pero may maligo kay buglaw. Hahay, maanok na. Gani mga bata, mga katik-tik, mo ni mga bata atong maestra sa awag tong doktora ba nga na football. Hamni ang mama. Nabot mga katik-tik, libangon. Karon makita na ninyo. Uy, kamutiin ako. Oh, kamot. Ano tiniin ko ba? Ako ring ganyan ako sa Ang durian.
na. What's up, guys? Maligo na tayo ng sapa. Mga katiktik. Sapa. Itong abogado, giabas ang kuan karang. Giabas ang doktora. Diari katong doktora nga nabugbong. Kaya iya man uyab, mauni siya. Mauni iyang kuan nga abogado to siya. Abogado siya. Isang ang abogadoan. Agoy. Mais niya tibuok. Mauna ilang mga anak tulo. Salabot sa kuan. Manihot. Wa pay labot sa abogado katong sa iyang daan ba. Hello! Hello! Labit-labit! Mauna yung mga katiktik tanaw sa ang doktora namo katong mauna siya. Wa pa siya kapag kaori ang ngipon kay padala pa Pagkakalag. California. Oh, nagbangga na! Si Monique, piminti lang mabangga ba? Pagpuyo ba? Hindi ako tubig, oy. Ang abogado kay bahala og bikaran siya sa kanang DPA. Basta kay maka-ML dili siya maminaw og unsang taas ba sitok og unsa ba. Basta kay maka-ML. Magbangga lagi mo ba? Mga katiktik og mangita mo kang wako wala kay nag-eskwela. Monique, Nicole! Sabado sa basin makakuamin Sabado makapangaligo sabi dito sa ibabaw sa sapa. Ito ay ibabaw ani. Hello! Ito ay gwapong kaliguan nito. May iro to. Iro tao dito. Asa? Oo, na may iro. Tula eh. Tula. Agi. Kita isyan oh. Hi mga katiktik, kaluto ng among sinugba nga isda, kamote, saging. Muna nagbutang na mo, kinsaga ng ginamos, suka, pansit. Kaya Monique. Dali na mo mga katiktik, mga onata. Ito mga hinsek. Sa te? May pusing yan ng sikiling giti. Mama! Mama yung mama! Pero yan daw nila. Sabihin sa gahapon, nasublan daw nila dahil ug ka na yung uyab nga. Dinis la. Di pa ni Kwan la. Ikaw, Nick! Isda. Tangi diri. Okay, may mga. Nga nung gikuan mga gipres mo na. May kanon. Di na be. Dalay lang kami ng ito. Ha? May kanon ka. Mo tira. Mama, kaumpot ko! Mo dira. Walang pa niyo giapil. Dali, dali gani. Oh. Lami na ma. Na? Ya. Pansit. Yan, ay kamuti sing. Doon siya gapil. Oh. Sa'yo wag giapil. Ito siya. Ah. Punit siya. Ha? Dali. Ang pansit. Mm. Kuha. Ikaw kung, pagkuha kung. Butangin na lang dito pansit siya. Time lapse na lang dra be. Dali na mo, di mo maibog ni kamote nga tamis, sir. Pila ang kilo ani gong? Ba't pila? Sobra kilo man na, 42. Lingkod. Matin ka ni manginom tubig. Di ka nag-rip. Wilkins na. Ape, wala po wala rin. Asa mo na itong bato? Meron. Kunti lang mo inom ka kay. Di ka pansit. Inom ko sa po. Na. Kita itong tiyan.
Say mo nik dili te. Kini. Yeah. Call. Kanya. Ano? Hintay lang siya no. Ang naro. Init pa. Ma. Danik. Mga katiktik, kumanami pangaon. Nangabusog ng taon mi sa among gamay nga salusaluhan. Inakalihok. Di na makaliyok ego na lang ko nagtakilit-takilit na siya kay intulid niya akong tuhod. Dugay na po mapiko. Maadto na po ang tanak ko sapa kay Maghumol. mahumol ka aron mahiyos-hiyos. Ngating dugdagong paana. Mga katiktik, manguli nami. Kay gitugnaw na ang kuan. Artistang gibinhod. Aron bala ko naguli. Lami na iligid. Ha? Lami na iligid ni guli. Mga katiktik, manguha sa imig pako, kay daghang pako, oh. Tigting. Kuana. Ana. Anag sa mga kadato makailaon sa ipako. Medyo kabalo. Pero, Ano man sa laron? nilipang-pang nga di ay na. Ito. Dili na lang ko mo ganahan og tana og gugpak ko nya karon kay wa naman ko iba na di lang ko mukaon kay asa man ko dapit ta magpasirit. Karirang doktora mo akong kuhaan kay naa may iya pabuga-bugahan. Napalit ko na o daghan. Sa Lati oh. Ni? Kana lagi. Kini? Kini? Tara pa. Tara oh.